Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, naabatay ang ngayang ikaalarma sa teenage pregnancy rate sa Davao City. Kanauguban pa atong sayron, kauban ang chief sa Davao City Population Division, si Jeff Fuentes. Sir Jeff, maayong buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Sir Jeff? Maayong buntag, no? Maayo kaayo, Jill, no? Nga naimbitahan ta dinhi. Maayong buntag sa atong mga kapuso. Good to hear that, sir. Sir Jeff, unang-una, kung muingon ta og teenage pregnancy, unsa bay sakop niini, sir? Ang sakop sa age range no sa teen pregnancy katong kababainhan nga namabdos no na 19 years old and below no. Dili gikinahanglan nga sila minyo na partner, live-in partner no. Pag maghisgot ta og teen pregnancy, edad ang atong ginatan-aw. So 19 and below. Sir, sa most recent data sa teenage pregnancy, unsa na ba ang ranking sa Davao City kung itandi nato sa ubang mga lugar sa nasud? Una, sa tanan, it's Davao Region that really ranked number 1. No? It's not Davao City, no? Based on the National Demographic and Health Survey, no? Katong latest nga survey. So upon looking into the Davao Region data, makita nato nga ang Davao City actually, no, we rank kung tan-awon nimo, we rank second sa pinakaubos no in terms sa teen rate. Pag tan-awon po nato ang hisgutan nato nga proportion sa live births ngadto sa mga gipanganak anang tuiga, I'm referring to 2019 no. Ang Davao City no, ang Davao City nag-rank siya nga pinakaubos no. Siya ang lowest in terms sa proportion. Unsay pasabot ana? Ang pasabot ana out sa mga sa nanganak anang tuiga, anaa lang sa 12% ang mga batanon or 19 and below. While ang regional average nasa 15.7%, nasa 15.7%. Ang Davao City nasa 12.8%. So dili siya actually ang highest no. Ug tan-awon pud nato ang rate no. When we talk about teen pregnancy rate, we're talking about specific age group no sa population niya. Pasabot pila ka buok ang mga batanon nga nag-edad 10 to 19 nga babae sa Davao Region, sa Davao City, unya pila pod ang nanganak ani sa ilaha. So ang atoa na ata sa 26% teen rate, while ang Davao Region average is nasa 28%. So Davao City actually dili siya ang pinakataas no sa ato ang mga datos nga nakita. Ang ato ang gina-track no, ang atong na-track for the longest time is the proportion of our pregnancy sa every year no sa atong live birth, sa atong delivery. Makita nato nga yes no na increase. I think what is more alarming is not really the increase of proportion in terms of the 15 to 19 years old, but rather the proportion coming from 15 and below. Kato ang akong tan-aw nga importante no nga bantayanan kay taas ang iyang pag-ambak. Sir, unsa ba ang factor sa pagsaka sa teenage pregnancy rate sa Davao City? Ang mga pirmi nga mugawas no ang mga rason is actually ang kanang one is lack or the absence of parental guidance no. Kana siya dako na siya nga issue. Another ang hisgutan na natong giingon nga lack of information, kanang asa sila makakuha og sakto nga impormasyon no. So peer pressure is also one of the reason. Then culture and tradition no. Kanang gitawag nato no nga prevailing social perception regarding sex no. Sex as a dirty, something that is dirty. Anything that is associated with sex murag hugaw siya. And in turn nahimo siya nga tabu, dili siya ginahisgutan. And tungod kay di siya ginahisgutan, daghan og mga myths and conceptions no that fuel wrong sexual practices. Sir, unsa ba ang sagad nga background sa mga kaso sa teenage pregnancy sa syudad? So ang profile kasagaran sa ila is nagikan dito sa urban poor communities no, high population density, high incidence of poverty. So dito nato sila kasagaran nakita no. Pero dili lang sa ilahan ang actually no.
ang mga kaso sa teen pregnancy naapod sa mga middle income group, naapod sa upper middle income group. What is common between the middle income group, upper middle income group, or upper economic groups, no, and katunaa sa poverty is issues on family, no. Sir Jeff, karon unsa ba nga mga interventions ang ginahimo sa ahensya sa gobyerno labot ni ining teenage pregnancy? Usa sa pinakadako nga lakang atong gibuhat mao ang capacity building, no, pagcapacitate sa atong mga health workers, sa ato ang mga allied health professionals, no, dinha sa ato ang mga tagsa-tagsa ka health facilities nga mahimo sila adolescent friendly. Kay kung adolescent friendly na ang atong mga workers, atong mga health workers, taas pud no ang chance nga mamahimong adolescent friendly ang atong facility. So kung adolescent friendly na sila, adolescent friendly ang facility, ang mga tao nga nagpadagan sa maong facility, so ang mga batanon dili na maglisod, no, dili na sila mahadlok, no. Kaya ang pinakadako nga hagit man gyud is ang access sa service. Kana moadto unta sila ba, motultol unta sila, mangayo sila tambag, magpakonsulta sila kay aron matabangan sila. Nisulod pud ta sa gitawag nato na social media campaign kay aron mas lapad, no. Sir Jeff, unsa ba kadako ang role sa mga ginikanan to prevent ang ilang mga anak nga mabuntis nga wala pa sa saktong pangidaron? Ang bata mo ra man gud siya og kanang empty, no. Usa siya ka blank slate. Ang pinakauna gyud nga touch ana is ang ginikanan. So mo na ing anak kadako crucial ang iyang role, no. Tungod kay og unsa iyang ihatag nga education sa iyang anak, unsa ang paghatag niya o pagpangga sa mga bata, no? Mao pud na ang mamahimong core values sa imuhang anak, no, nga mamahimong useful sa iyaha later sa iyang kinabuhi kung mag-atubang na siya, no, og mga hagit sa iya. Alright, daghang salamat Sir Jeff sa minungdanong impormasyon nga imong gihatag sa ato mga kapusong Mindanawan dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Amping sir. Salamat po, Jid, o salamat sa tanang mga suking tigpaminaw mga kapuso na. Kini ang At Home with GMA Regional TV.